Di may magsabang na usa na mga DJ nalipay kay siya kay times pila times 3 times 3 daw yung talent fee compared sa laing istasyon. O may kabulok kinsa nang laing istasyon yung pasabot may gala. Sa pikas daw nga istasyon may gala nga siya daw ipag-BO wala daw siya talent fee. Ambot kinsa na siya di may magsabang kinsa na siya nga kapamilya. Nag 1 year na siya may gala. Inana gid Di mo na na-mention ang pangalan nun, Herb. Sekreto na to. Ay! sorry. Bantayan ninyo yung mga taga Sildados ha. Ay, napay na. Buhay sirado. Rally din yung padulungan mo gala. Gusto na mo mabalik ang mga investment. Sina. Di na may kakuha sa mong blazing stall. Boss, pakiyon sa aircon, boss. Ay, wala din air. Wala din. Sorry. Gwapo siya tanong din sa bus. Mura sila ka nang sa BGMP bitaw. Diri ko ani nga bus mo sakay kay nadiri ang mga station manager, mga admin diri ta pasip-sip ta diri dapit. Para hayag kaya tong kaugmaon ba. Uy, malaw ay. Wala nagbra. Pwera bisita, yunsa, uka. Koros-koros. Diri ko mo sakay kay na station manager, diri ta pasip-sip ta diri para hayag atong kaugmaon diri. Diri ta nga bus. Ang style dali sa bus, ibilin daan ang bag, kay pali makatapan. Sakto ginari ko swabe mo abay ka na sa station manager nimo. Dada palakas ka. Para siguradong renewal, ang increase dada ka ha. Ayo Ma'am Jo. Appeal mo din ni siya, pinauwi appeal. Okay. Boss, para magandang ka boss, sabayan ka na magbayot boss. Mukhang biyada ka boss, siya po mukhang biyada nimo. Ganyan lang ko daw. Mas may ni boss, kaya di maburos boss. Manimaw lang nagtai pero... Dali na, kuluhan na boss. Safety Ginoo, bisag pa sa driver, sa matang sa kanang Ginoo. In Jesus name, amen. Amen! Lord, i-appeal na lang na nga boss, Lord, sa mong pag-ampo, Lord, i-appeal. Copy paste. Copy paste, i-appeal na lang. Alright, after 2 days, nakaabot na gid mi. Mani. Sir! Alright, nanami sa Sophie Red. Kung asa lang favorite color, yellow. Good morning, boss. Good morning. Hi, ma'am. Sumam ka ng kuwan ba? Dagan ko siya. Kanang kuwan, ma'am ba? Okay. Grabe ah. Okay. Ano ba yan? Malaw ay. Ano ba yan? Okay, leta. Durag lechon na. Isugatan mo og Pangginoo nga kanta para maginulsol mo sa iyong mga sala. Muni sila ang mamalay may gala. Narang kon bahinan. Kinasal. Narang kinasal. Kinasal. Namalay. Muni kinasal. Narang panonon. Lo. Kinasal. Kuto lang sa iyang outfit nga dagat mangutos mo lang nga outfit. Pang mo? Music
paper. Mabili ng tanan, ayaw lagi ng rice cooker. Master Poppy, I do, Master Poppy. I do, Boy Negro, uy, Joyek yan, I do. Balls. Wow, wow, mga vloggers. Wow, vloggers. Wow. Hi guys. Puro tayong mga buwangan eh. Hi. Uy, hindi na ako ka-jump kaya nag-viewers. Ay, dito ka dyan, kanina dito ka mo dito. Pampadagan ng subscriber, si Jam ay gala. Pasalamat Pang-thumbnail, po, pang-thumbnail. Char lang. Pang-thumbnail. Oh, di ba? Sex education with Jam Bantigi. Ano naman para pampadugang sa kon? Cellphone Ray, ay palupig Ray. Cellphone. Ay, baby Ray Ray. Pak. Magtupis ka karon Ray. Atangin ninyo may gala later. Kanina na actually. Ano? Hey, Big, kung nagtanaw mo karon Please lang. si Zoe, wala. Yun, kung pwede pala matulog lang mi sa balay karon matulog, abay sa inyo. Di ba ko ganagay-bakod ganina? No, galing. Wag ko ganahi. Pero sa tamang gid trabante raman ta napugos ra gid mi ani may gala. Ano lagi bidinig eh? Oh. In dance, Mo gid, mo gid. Lagi may ma-happy Di mi gusto nga basta niya di mi makuan ba. Please subscribe, Master Bobby channel. Please subscribe, Master Bobby channel. Wala man nagdala ugat. Ay na drone. Wala pa naon Ay sa wala pa magkuan man na kasi kuratan mo ba? moro ni siya magtimbili magdalag parachute. Muna yung problema karon kay nay taga kapa diri. Nangayog para investment. Problema ka di mo ko gatagaan og kwarta diri. Mangita ta ka utangan na dala. Lugwapo na kay sit up Jubay. Lugwapo na kay sit up mo. Ah, Kilas ka na. Pilason kayo. May Amo station manager. Siya ang mama, sabayin-an mo ni siyang mama para sa among papamalay karon. Good time. My God, wala na yung lugar. Asa ko dapit ani. My God, naulay ko. Ano problema basta maghusay ko lang. My God, asa mo ko ibota. Hindi na ko kasi ingit eh. Guot kayo. Pasbuan eh. Ako magoy host. Tawa. Walay bakante. Pasbo. A few moments later. And the winner is... Sinaw may gala, sinaw. Hoy, mga pildihan. Basi kami yung nakalimot ko doon. Alright, let's go. Let's ligo, baby. Gabi kainit. Init siya ang tiles yung init ang tiles. Init ang tiles. Okay, good.
Alright guys, alas 4:12 na. Umana mong mga padulang uban pa, ang uban nangaligo na. Ang uban nagbudos na sa likod, mga hubog na. Ako dire behave lang kayo mga gala. Basta mga shots na to dehawan. Gara. Mga manindot ba ang subject? Lingaw kayo, lingaw. Uy, malingaw. Sige, pasabot ang lingawan. Be careful. Bibo ba, bibo? Ah, bibo, ha? 1, 2, 3, go! Wala kayo. Video, biradyo. Nag-vlog na bang ko? Nag-vlog na rin ka? Sorry, para lang to content naman. Uy, nali pinagbayag sila dito. Ese, claro. Ese itong mga topic diri nga mga sign. Ese. May go na mo ka. Left. Divide. 1, 2, 3, divide. Hindi bigyan kayo lagi na. Bumog na tayo. Buhay-buhay mo ito, no? Apoy naman. So nagulap-ulap na lang ni Joe sa oras may gala. Wala namin nagkuhan. Siyempre usa sa mga naitabo ka ganina, ipangutan na ka kung unsa ba yung mga memorable nimo nga ma-experience sa isip kapamilya. Di mi magsaba nga usa na mga DJ nalipay kay siya kay times pila? Times 3? Times 3 daw yung talent fee compared sa laing istasyon. O may kabulok sa ng laing istasyon yung pasabot may gala. Wala siya nag-one. Ako lang ba kay wala daw lahi ra gyud daw sa atong istasyon. Sa pikas daw nga istasyon may gala nga siya daw ipag-BO wala daw sa talent fee. Ambot kisa na siya di mi magsaba kinsa na siya nga kapamilya. Nag 1 year na siya may gala. 1 year bago pa lang siya. Bago lang siya nag 1 year may gala. Actually naglipay siya karon kay iya mang 1 year anniversary. Nasa rin karon nag-wansa Bro iyan ang tingog karon beto paminaw bi ko madunggan lo be. Siya no? Siya gino bro happy kasi siya pagkapamilya. Pila na ba kayo? Uy, award dita karon pila na ba kayo sa ABS-CBN? 6 years. 6 years. Okay. 6 years by Unsa ba yung mga memorable na po isip kapamilya? Every year grabe ka kaning dagan kaayo mga gakahitabo sa live. Enjoy, walay mga pagbasol like lahi ra gyud tinuod yun ingon ni Rico pod na times inana gyud Di mo na na-mention ang pangalan nun, Erp. Sekreto na to. Ay! Sorry. Nabula mo, naglaro na yun noon. Rico Givero. Rico Givero among pasabot, ha? Si Rico Givero. Si Boy Negro na siya may gala. Wala ko nag-ingat. Isa tong Rico. Grateful ba ka, Erp, na nahin mo kang kapamilya, Erp? Yes, always. And then ako mo ni siya ang akong nakaganahan kay pagsulod ako sa ABS, diretso ko nag-apilog kaning team building. Pag-apil ni mo dre. 2013. Okay. So every napay budget ato, medyo napay budget napa kay bongga pa kay nato. Okay. Karon wala kay siya dili kay na dako og budget pero lingaw gyapon kayo. Correct. Kabay na kay no? Compared sa una. Lingaw lang. Basta ganay pagkaon mo. Basta pagkaon kay nabudol ay wala na. Nangita na ko si Aruman. Sa tiyo na lang mo isultihan ta mo, wala mi nadato diri sa ABS-CBN. Pero ang among connection o mga naila tungod aning ABS muna medyo nakadugan sa mga racket o uban pa. Ako kay pasalamat. Si Joe nagmotor na si Joe sa una. Ang iyang mga sekreto nga cellphone sa U-Box na. Karon di auto na. Nara sa putanganan sa ligid.
Hop, nasaba na ako. Easy. Nasaba na ako. Easy. So lahi na gyud ang kausaban may gala no. Pero Lahi si Rico na. hapit na. Si Rico hapit na po na di sa lahi. Nelson bigid. Lahi ra kaayo may gala mga. Nelson po na ako. Si Rico na malay taga motor diri. Si Boy ni bagong motor pero mahalon nga motor lagi ko. Nahulsap, pangulsap kato dili mangkasan daw. Dili man kasan. Dili sa kanan katong kaangkasan kay wala na siya ana daw. Mo nang grateful kay mi nga nami sa ABS may gala. O dili mi kabalo kung anto kano sa mi grateful kay di na pa mi irin yun ni Digong. Murag mo nang happy kami karon no. Kaya mo sulit yun among last. Basta last na mo nga team building may gala. Simba ko pala yun. Simba ko. O para mo na naimpas mo mga sakyanan. Wala pa naman yung sakyanan. Wala. Wala pa nagdibo ang mong anak. Iloko. Eskwela pa naman ako anak. Wala naman tuition. Ay, kuha na. Joe Romantico. Joe Corny Vlogs. Subscribe may gala. Dugang o. Balag bisag 10k lang gud, iabot na tog 10k, 10K okay lang. na. Okay na miya na. Okay na malipay. Di naman kay may muhang hulugan. Every- Kung mabuto 100,000, okay ra po. Mabot yung 10K bro. Every month may ana magpa-raffle. Okay na, okay kay na may gala. Salamat dan sa inyong pagsuporta may gala. Kanila mo kalingawan mga family vlogs sa guna mo ni Joe. Lagi. Mga kulitan na ang kumo na mo ni Joe kani amo mga anak nga mga babae gyud sa namo nga pag guide sa ilaha. Adi sila mo turong sa mga lalaki nga mga way puangod nga basi magpasakit ra sa mong anak nga mga babae. Ang kanang ilang mga pasangil, kabalo na alam na namo ang mga Alam na pasangil. namo, do. Ay na Oh. kini yung ilara. Ug sa imong mga lalaki di ang anay plano sa mga anak ni Joe nga babae, nakapalit na mi og duha ka karton nga hilo. Katong hilo nga 3 days ang effect. 3 days after pa. Oo. Para pag bisita ninyo, hiluan na mo, di pa mo mamatay diretso. Para less ang ebidensya. Napay 3 days pa haya pa mo matigok. Para maingon nga, halo At na least, sakit imong ulo. oo. Wala na. At least di kami mahimong suspect may gala. Sige mo pag binuang. Ay mo po ay sos. Kamo mga laki nga na plano sa agoy. Kami pang mangingilad may ayaw mi ilar. Kato mga Nadya lalaki naman nga ang tanan. na plano ang among mga nagdalo sa movie house, tapos video-videoan, bantay lang mo. Oy, nandiagi may gala. Oy. Oy, my goodness, may gala. Yak kalood. Hala, Joe. Ala, Herb, namin ebidensya, Herb. Nagdol-dol ka, Herb. Laka. Ala. Herb, namin video sa imo, Herb. Ipalukat na mo, Herb, 20 mil. si Kwan ba to si Makoy ug si Kwan sila basta Nami pang blackmail sa mo, 20 mil ra, 20 mil.